Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Salamat sa Ginoo sa pagpadayon sa ato ang pagtuon sa iyang pulong sa basic evangelistic lessons sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Ug ang atong topic ning taknaa mao ang sumpay sa mga miagi nato nga mga topic, and this is about principles of Christian living. Mga prinsipyo sa pagkinabuhing Kristohanon. Kinahanglan gayud nga matudluan kita or magiyahan kita sa pipila ka mga prinsipyo aron ang atong pagkinabuhi niining kalibutan na magmadaugon mga kaigsuonan. I tell you, ang Kristohanon nga kinabuhi dili kini siya rose garden paradise. Ang Kristohanon nga kinabuhi niining kalibutan na gidescribe sa Bible ingon nga sangka, gubat. Matod pa ni Pablo, I have kept the faith. I have fought the good fight. So, ang Kristohanon gidescribe usab sa Biblia as running the race or mga sundalo nga anaa kanunay sa pakigsangka. So aron kita magmadaugon mga kaigsuonan, nanginahanglan nga magabayan kita sa mga prinsipyo nga tataw kaayong gitudlo sa balaang kasulatan. Ang tumong niining atong pagtuon aron itudlo ang mga mahinungdanong prinsipyo sa Kristohanong pagkinabuhi ug hagiton ang mga magtutuo nga motubo diha kang Kristo. Hagiton ang mga magtutuo nga motubo diha kang Kristo. Now I tell you, mga kaigsuonan, without growth, that is an indication nga walay kinabuhi. Because growth is a clue nga buhi ang usa ka sanga. Kanunay na akong illustration nga ginagamit sa pagtudlo, mao nga kung itanom nimo ang punuan sa kamunggay or ang sanga sa kamunggay, dunay kinabuhi. Bisan pa og ang yuta dili maayo, mutubo gayud gihapon kana. Pero kung imong itanom ang kawayan nga stick mga kaigsuonan, bisan pa og tambok kaayo ang yuta ug abunuhan nimo, bubuan nimo, gumikan kay walay kinabuhi kana, dili gayud motubo ang maong stick sa kawayan or itanom nimo ang puthaw. So, ang hagit niini alang sa tanang mga magtutuo mga kaigsuonan nga kung tinuod nga aduna kitay spiritual life, kung tinuod nga aduna kitay espirituhanon nga kinabuhi, motubo gayud kita. There is no other way to go than for the true Christian to really grow. So mo kini tumong sa atong pagtuon no, aron itudlo ang mga mahinungdanong prinsipyo sa Kristohanong pagkinabuhi ug hagiton ang mga magtutuo nga motubo diha kang Kristo. Dunay mga introductory questions no, mga pasiunang pangutana. Sa imong kasinatian isip Kristohanon, igsuon, unsa ang pinakalisod nga kasinatian? Unsa man ang pinaka-difficult nga experience nato isip mga Christians? Unsa ang pinakanindot ug makatagbaw nga kasinatian? You don't have to answer that, and I am sure nga niining taknaan na malandong kita samtang atong nadunggan kini nga mga pangutana. Sa tinuod lamang, ang pagkinabuhi sa Kristohanon nga kinabuhi usa ka halapad nga kahingawa or concern
ug naglangkob gini sa daghan kaayong mga issue. Dili nato ma-simplify ang Christian life, mga kaigsuonan. Daghan kayong mga panghitabo sa kinabuhi nga mahagit ang atong pagtuo or makabaton kita og mga pagduda kung tinuod ba gayud kita nga Kristohanon, and that is why we have to be guided by the principles from the Word of God. Apan makatabang ang pagtamod sa mga nagunang mga prinsipyo nga balikan kanunay sa usa ka Kristohanon. So, unsa man ang mahitabo sa atoang Kristohanon nga kinabuhi, we keep on coming back again and again sa mga prinsipyo nga gitudlo sa balaang kasulatan. So, unsa man kini nga mga prinsipyo? Una, ang prinsipyo sa pagpakigbisog batok sa sala. Mao kini ang number 1 nga prinsipyo, mga kaigsuonan. Ang tinuod nga Kristohanon nakigbisog batok sa sala. So, ang warning, mga kaigsuonan, ang uban nagrepresentar sa Kristohanong kinabuhi, ingon nga pulos lamang mga panalangin ug mga kadaugan, health and wealth messages. Puro mga panalangin lamang ug kadaugan, mao na ang ilang pag-present sa Christian life. But that is not true. Kasagaran, musangpot kini sa pagkataphaw ug pagka-artipisyal sa Kristohanon, mga kaigsuonan. Taphaw lamang. Gumikan kay ang presentation sa Christian life, puro victory, puro kadaugan, pulos lamang panalangin. Ug ang dili maayong resulta niini, mao nga ang Kristohanon maningkamot sa paghaom sa iyang kinabuhi sa hulagway nga dili tinuod tungod kay dili man kini kasulatanhon or scriptural. Mao nga magilty ang mga Christians kung wala siya maka-experience og naghingapin nga mga panalangin, financial blessings, moingon siya nga, Kristohanon baka ako no? Nganong gaantos man ko sa akong kinabuhi, nganong wala man ako ma-enjoy kini nga mga panalangin. So very wrong presentation of the Christian life. That is not biblical. Dili kana biblical, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Romans chapter 7 verse 22 hangtod sa 25. Mao kini ang tinuod gayod nga description sa Christian life matud pa sa Biblia. Adunay pagpakigbisog kanunay batok sa sala. Naguol, nakigbisog, nakigsangka ang Kristohanon batok sa sala. Ang giingon dinhi sa verse 22 hangtod sa verse 25 sa Romans chapter 7. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. So mo kana ang pamatuod nga tinuod gayud nga Kristohanon si Pablo niining kapituluha. Doon naman ko'y moingon nga dili pa kuno Christian si Pablo sa Romans chapter 7. Paul was describing his life before as an unbeliever, but that's not true. Ang unbeliever dili gayud mahimuot sa balaod sa Ginoo sa sulod sa iyang kasing-kasing. But Paul says, gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. So Paul is describing his life in the context of his being a child of God. Verse 23, apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna, ug kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. So nakita nato ang conflict sa kinasuluran ni Pablo. Aduna siya'y tinguha nga sundon ang balaod sa Dios, gikahimutan niya ang balaod sa Dios, pero aduna usay puwersa nga anaa usab sa iyang kinasuluran nga sukwahi sa balaod sa Dios. Mao nga iyang giingon sa verse 24, pagkaalaot ko gayod, kinsa may muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So ang atong unod, ang atong lawas, ang atong unodnon nga pagkatawo mao ang nakigsangka batok sa spiritual life. Batok sa kalag nato nga na born again, natawo na pag-usab, kaniadto patay pero karon natawo na pag-usab, aduna nay kalipay sa sugo sa Dios, aduna nay tinguha nga makasunod sa sugo sa Dios, apan ang unod, the flesh, mga kaigsuonan, nga ania pa kita niining kalibutan na kay wala pa man ta mamatay, ania pa kita sa physical life,
nakigsangka batok sa atong kalag. Mao kini ang struggle ni Apostle Paul. And I believe maupod kini ang struggle sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Ang giingon sa Romans chapter 7 verse 22 to 25, di ba gidescribe ni Pablo ang iyang struggle niini? Matikdi mga kaigsuunan, ang Kristohanong kinabuhi kanunay nga nakabati sa managkontra nga gahom o presensya sa iyang kinasuluran. Ug ang resulta niini, conflict. The Holy Spirit, His spiritual life, dictates that He will obey the Word of God. He will do what is right in the sight of God. Pero ang flesh, ang remaining sin, ang remaining corruption nga anausab sa iyang kinasuluran, nakigsangka batok sa espiritu. So, mao kini ang preoccupation sa mga Kristohanon. Ang preoccupation sa mga Kristohanon nga makigsangka kanunay batok sa sala. Ang Kristohanon dili mulangoy sa sala. Ang Kristohanon nakabati gayod og conflict sa iyang kinasuluran ug naningkamot ang usa ka tinuod nga Kristohanon nga pakigbisugan ang sala nga buot muhari sa iyang kinabuhi. So, the Christian life feels the force of an opposing power or presence in him. And the result is conflict, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 12 to 14. Mao kini ang atong preoccupation. Mao kini ang atong atubangon kanunay. Ang giingon dinhi, tungod ni ana mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kun pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. So unsa ang atong preoccupation kanunay? Naa sa verse 13. Ang atong preoccupation nga pinaagi sa espiritu, patyon nato ang tawhanong binuhatan. Mortify the deeds of the flesh. But pasabot, gutumo nato, pagutman nato ang unodnon nga binuhatan. Ug atong pakanon kanunay ang atong kalag. Mao kana ang unang prinsipyo, mga kaigsuunan. Mortifying sins, patyon ang sala. Mao kini giingon sa verse 13, no? Killing them. Papason ang paghari sa sala. So, i-examine nato, mga kaigsuunan, ang atong kinabuhi. Ato bang gihatagan og probisyon ang atong kalag nga patyon ang sala, or gihatagan natog probisyon ang atong kalag nga mapakaon ang sala? For example, kung ang kahuyangon nimo mao ang kwarta, unsaon man pagpatay sa sala nga mahimo kang dishonest when it comes to money matters, ay ayaw dawata ang posisyon nga tresurero. Kay mao man ang imong kahuyangon sa imong kinabuhi, ang kwarta. So do not accept the role of a treasurer. Kay sigurado gayud nga mahulog ka ana sa temptasyon. Mao man na ang imong identified nga weakness. So balibari kung dunay opportunity nga mahimo kang treasurer. Kay ngano, buot nimong patyon ang sala. Dili nimo tulaan, dili nimo pakaunon, pagutmo nimo ang sala. For example, kung ang imong kahuyangon kining mga bastos nga mga unodnon nga mga salida, aw ang imong cellphone ayaw tauri og internet, kay basin og mahulog yun ka. Mao man ang imong identified nga kahuyangon. Ayaw og langoy sa sala. Ang tinuod nga tawo nga minanduan sa balaang espiritu, aduna gayoy pagpakigbisog batok sa sala. Kaya ang dili tinuod nga Kristohanon mulangoy sa sala. So, kinahanglan gayud nga bubuhat kita og mga probisyon nga makigbisog kita batok sa sala. Now, ikaduha, ang pag-ugmad sa maayong kinaiya. So, dili lang nato patyon ng sala, kundili ugmaro nato ang maayong kinaiya. Mapakgang lamang ang sala kung atong ipahari ang opposite virtue. So, kung ang imong kahuyangon, pagdumot, mga kaigsuunan, pagdumot, kining ni ang imong kasing-kasing gadumot sa mga tawo nga nakahatag nimo kasakit ni adtong
unang panahon or sa una, kinahanglan nga atong patyon ang sala sa pagdumot sa atong kasing-kasing ug atong tulaan ang ato ang kalag kanunay sa opposite sa pagdumot nga mao ang gugma. So, kinahanglan nga mo exercise kita og gugma, atong palambuon ang gugma sa atong kasing-kasing. Kung ang imong kahuyangon mao ang pagpasapasa og istorya, pagchismis mga kaigsuonan, patyon ang chismis, dili gayud mulabay sa mga lugar nga daghang mga chismoso ug chismosa, ug atong ugmaron ang maayong kinaiya. Ang opposite sa chismis mao ang kamatuoran. So maminaw ta kanunay og wali. Aron kita mutubo samtang atong giugmad ang maayong kinaiya, gipatay nato ang daotang kinaiya. Mo kini giingon sa Romans chapter 8 verse 12 to 14. Apan mabuhi gayod kamo kun pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Patyon, but pasabot ayaw pabusuga, pagutmi kanunay. Ang pabusgo nato mga kaigsuonan ang maayong kinaiyahan. Ang giingon sa 2 Peter chapter 1 verse 9. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, ug sa maayong pamatasan ang kahibalo, sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon ang pagka-mainantuson, sa pagka-mainantuson ang pagka-Diosnon, sa pagka-Diosnon ang inigsuong pagmahal, sa inigsuong pagmahal ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon ug mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabato niini, buta o halap ug nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. So, ang hagit niini kanato mga kaigsunan, kinahanglan nga atong atubangon ang atong kahuyangon. Lain-lain man og kahuyangon ang mga tawo, lahi-lahi og kahuyangon. Adunay mga tawo, adunay mga Kristohanon nga ang ilang kahuyangon kining kasuko nga dali rang musilaob. So kinahanglan patyon kana. Ug ang gentleness and meekness mao ang pakanon, mao ang ugmaron. So lahi-lahi kita og kahuyangon mga kaigsuonan. Dili uniforme ang Christian struggles sa mga katawhan sa Ginoo. Ikaduhang prinsipyo nga kinahanglan natong tamuron aron kita magmadaugon sa atong Kristohanon nga kinabuhi, mao ang prinsipyo sa mga pamaagi sa grasya. In English, means of grace. So hinuklugan nato mga kaigsuonan. Available ang grasya sa Ginoo alang sa Kristohanon sa iyang pagkinabuhi kauban sa Dios sa matag adlaw. Kining grasya nga gikan sa Ginoo, gi-channel kini pinaagi sa mga means or mga tulay o mga instrumento nga kinahanglan nga gamiton sa usa ka Kristohanon kanunay. Unsa man kini nga mga means of grace or instrumento sa grasya sa Ginoo. Una, Hebrews chapter 10 verse 23 to 25. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So unsa ang means or ang channel nga gitakda sa Ginoo aron kita malig-on? Ang tubag, church fellowship. O kaning mga home Bible studies, church fellowship, usa ka na sa mga instrumento nga gitakda sa Ginoo aron kita malig-on sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Unsa pa? 1 Peter chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi, busa biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon ug pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. So unsa man ang means of grace nga kinahanglan nato nga buhaton kanunay aron kita mutubo?
the nurture of the Word of God. Ang pagpakaon kanunay sa pulong sa Ginoo. Apil na ni ana ang pagpaminaw sa wali, kining maminaw nga dili naglatagaw ang atong una-una, nag-take down notes pa man gani as much as possible, ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagbuklat niini sa matag adlaw. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. So tinuod kining giingon ni Pedro, nurture of the Word of God. Unsa pa ang means nga kinahanglan natong obserbahan aron mutubo kita sa atong Christian life? James chapter 4 verse 2 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi, gusto kamong manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. So, ang ikatulo nga means of grace nga kinahanglan natong buhaton kanunay, mao kining prayer with paramount spiritual motives. Pag-ampo nga insakto ang motibo sa kasing-kasing. Motibo nga alang lamang sa kahimayaan sa Dios. So, mo kini ang prinsipyo sa mga means of grace, mga pamaagi sa grasya, mga tulay sa grasya. Gikan sa Ginoo atong maangkon kung kining mga tulay atong i-employ kanunay, atong tabukon kanunay, atong gamiton kanunay, mga kaigsunan, mga channel, mga pipes. Mao kini ang mga means of grace. Prayer with proper motive, fellowship, and the proclamation of the Word of God. The nurture from the Word of God. So ang hagit niini, susiha ang imong kaugalingon kung makugihon ba ikaw sa pagbuhat niini nga mga means of grace. Unsa man ang kasagarang mga babag. Ang kasagarang babag sa quiet time and devotion, kining kapas-apas ka sa schedule. Unya gahuna-huna ka kanunay nga unahon sa nako ni akong mga labhunon, unya ra ko mobasa og Bible kung doon ako'y time. Ang resulta, wala gyud time, wala gyud oras, makalimtan mga kaigsuonan. Mao nga unaha ang pagbuklat og Biblia, mataog sayo sa buntag, pagpakigtagbo sa Dios, pagpakigsandurot sa Ginoo diha sa mga pamalandong sa pulong ug sa mga pag-ampo. Unaha ang Ginoo. After all, ang giingon sa Matthew chapter 6 verse 33, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you as well. So pasidaan, hangtod nga dili nato seryosohon kini nga mga means of grace, dili ta makaingon nga seryoso kita sa atong pagsunod sa Ginoo. Seryosohon nato kini nga mga means of grace. And by the way, ang atong next nga series, Lord be willing, mao ang basic disciplines of the Christian life. Ato kining sugdan nga pagtuon mga kaigsuonan. Hinuklugi, unsa man ang imong kahimtang sa kinabuhi, kinahanglan nga ihalad kana sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan. Principle number 3, prinsipyo sa panginabuhi dinhi sa kalibutan. Ang una nga principle is the principle of warfare against sin. Ikaduha nga principle, the principle of the means of grace. Ikatulo nga principle, prinsipyo sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Timan unsa man ang imong kahimtang sa kinabuhi, kinahanglan nga ihalad kana sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan. Therefore, buhata ang tanan alang sa Ginoo. Asa ka na mabasa? Kolosas kapitulo 3 bersikulo 17 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-dauga. Mga anak,
pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Mga ulipon, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon, dinhi sa yuta, ug himua kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo, nga aron daygon kamo nila kun dili himua sa kinasingkasing gayod tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Busa unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sa mga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tawo. So bisan pa ang minus nga trabaho sa usa ka ulipon nga Kristohanon, buhaton day kini alang sa Ginoo, mga kaigsuunan. Efeso kapitulo 4 bersikulo 28. Ang kawatan kinahanglang dili na mangawat kundi magtrabaho na, manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabus. So, dili magkinabuhi sa bakak ug hakog nga pagkinabuhi. Kinahanglan nga makabaton kita og service orientation aron makatabang kita sa uban. So ang giingon din hiyo, manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabus. So service orientation, mga kaigsuunan. Dugang pa, Kolosas kapitulo 4 bersikulo 5 hangtod sa 6. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian atubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kaninyo. Ang buot ipasabot niini, mga kaigsunan, huna-hunaon nato kanunay ang atong testimony atubangan sa mga dili magtotoo. Ang atong paggamit sa atong oras, sa atong conversation, sa atong baba, sa atong pinulungan, binuhatan, hinaot nga mahimong panalangin sa uban. So ang hagit niini, asa nga bahin sa Kristohanong pagkinabuhi, ang nakita nimo nga nanginahanglan og dugang nga pagsidlak. Dili kini applicable sa mga unbelievers. Ang mga unbelievers nagkinabuhi ragayod sa sala tubangan sa Ginoo. They don't have any desire for the will of God to be accomplished in their life. Usa kini ka katuyuan lamang sa tinuod nga Kristohanon. They want to obey the word of God. They delight in the word of God. Pero adunay gubat sa ilang kinasuluran. Ug mao nga ang ilang concern, mao nga patyon kanunay ang sala. Usa pa nga concern, mao nga i-employ ang mga means of grace aron ang panalangin sa Ginoo, ang grasya mudagayday sa atong kinabuhi ug ang principle sa Christian living, Christian vocation, pag kinabuhi dining kalibutan na mahimong panalangin sa uban. The unbelievers don't have that kind of motive. Ang ilang motibo mao nga magkinabuhi sa sala, kaugalingon ra gyud ang hunahunahon, kinahanglan maghinulsol sa sala ug mudangop kang Kristo alang sa kaluwasan. Musalig sa iyang dugog pagkamatarong alang sa kaluwasan. Mutawag kaniya aron maluwas. Diri natapos ang atong pagtuon niining taknaa, hinaot nga mamunga kini sa atong kinabuhi. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat gumikan kay gipakita gayud nimo ang tinuod nga hulagway sa usa ka Kristohanon. Hinaot nga makugihon kami nga mo-apply niini sa among kinabuhi ug mabuhat lamang namo kini uban sa tabang sa balaang espiritu. Himua kaming makugihon nga mo-employ sa means of grace sa matag adlaw sa among kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen and amen. When we share the love He gives, all the world will know that we are His. In Christ's name, we stand as one, and through us His work will be done. Help us to keep our faith
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.